Ang may skita sa lawas, weh. Kung yun ni Mr. Lim, baka nagibiyaan ko ni Hana. Kung hinoy nagdigamo dito sa pasong pawalino. Dapat tinibago na rin. Ano nga balay ah? Grabe kayo na siya sa kuwaya ba? Kung sa maninita mo bibid na mulag ha? Yung sa Amerikana diya. Nag-uli akong plato ato yan niya. Ang kantag tungod, guduraya. Di magpakaon daw kayo. Di magpagkaon na tagtungod diya. Yung sa maninita tagtungod diya. Tumarki. Marke? Puti ka may giyon sa di kami ha? Giyon sa di ka bibid na mulag. Gipakaon ko niya pero nahihilo. Nahihilo ang gipakaon sa mga bibid na mulag. Oh, pag-uli ko na ako sa balaya, nagitigit ko. Nagigit-igit yung ka bibid na mulag. Sige lang, atuwa na to si paring Marke ha? Tumbago na mo. Tumbago na ako na. Relax ang bibid na mulag ha? Taraya. We would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Ano nga balay? Ano yan? Kamay naman lang yan eh. Ayaw! Hindi mo ba ito Mr. Limo? Hala agad. Ayaw! Marjong? Nasi? Paring Marjong? Pre! Da, tagam! Kaya! Yung sa manin mo na akong mangon sa bibid na mulag. Da, tagam! Da, Marke nga na yan, Marke. Marke ya! Puti kamay. Nagsudlo na nato ni Day. Da! Kailan ka mo ya? Puti kamay. Classmate man tingali na ako ni Samuel. Uy, pre! Muna ya! Muna! Puti kamay. Classmate man ako sa unan eh. Sabay man ako ni Vulcan eh. Halay ka dito, pre. Kamusta? Kuya, lagi mo ni mo. Opening dautan na ito niya. Kalasgaw mangod man ako ni sa bibid na mulag. Mangod ni mo ni. O, giagrabyado man ako ni mo ni. Ya, pusakan ko na ya! Sa ingon mo? Giagrabyado man ni mo ni. Ako na nag-argabyado sa iya. Pakaon man daw ni mo ni. Giluan man daw ni mo ni. May ganit din na ni matabla gilo niya ako mangod. Relax, pre. Dili, man yung nanang nahitabo. Pindili ko ya! Hina, Pwede nadyo mo, pre, wamay kanitugan niya. Iksoon di mo, ani. Bungang Kani siya, pe, maminaw ba? Di ko gusto maglalista kay amigo taba sa Sabi una ka pa. sabay man tagul ka sa una. Mo ganino natay mga memories sa una. Paminaw gani sa Kasi una. neta mo rebe explain na sa Kani siya, mo anira ni dire kay mukaon. Oh, mukhaon Ito niya. nga time, niyan siya diri lain kay akong lawas. Di sa Uy. nung ko siya gusto pasudlon, Unya. kay di ko gusto makita siyang nawong. Hilom brago, di ay sa sipal tutsar sa imong kuya ba nung sa deka ang nitabuan ni, nagandam ko og pagkaon sa ilaga dito sa gawas. Iya mo nung gikaon, kaya abin mo to'y pagkaon para sa iya. giatig Oh, nasa salana karon. Kasi salana karon. Giatig na Ayaw lagi sa inyo na. Unsa man ni katino na bibid mo lago sa di tinuod tabo day. Dili yan ang atik kung guna ya kay para nahadlok na sa imo. Awan kuno klaro king nangon nahadlok na sa imo. Dilad ka na ya. Ay to, asa mga motuya be di mo mangod sa imong barkada. Siyempre sa imo ha, kay man ka. Dapat di ka magbutang-butang ato kay kabalo man ka nga mukaon ko nya na pa jud hilo. Dauta jud nimo eh. Sunod pre kanang pakana lang gud kay blessing mo muna sa mga pre ang pakano ni mabang tao nga gusto makikaon yung balay ba. Ginapakaon man ako, pre, pero kato mga di mo sobra na manggod mo karta magsulod nga di man ang higod. Excited. Oh, dadatang basol pre kay Asa manggod nimo? kamay. Oh, tanawa, meron na sulod, nanangid wala. Paminan ako nato sulod. Hoy, bibid na mulag. Oh, waro. Bibid na mulag. Tanawa. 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 Oh, sa man nga inanap na ta sa ikaw mo beta sa pasag di na ako. Pasag di lang. Pasag di na. Ikaw na diya bibid na dapat mulag. na respeto ta sa panangin ginapakaon man ako. Na bisan pa ipahurot ako ni kanon sa iya karon dayon. O pasag nila ko pre alam mo ko sa bibig kung nataon man tigalaron. Gahi jud ka mo maigsuuna mo ha. Labi naka-tropa mo ta ka. Tawagan ako si Sarge. Karon to asa na gahi ng aman. Yo. Tukang niya. Hello Sarge. Sarge. Oh, na ako'y patrabaho sa imong ba? Trespassing Sarge. Gusto na ko pahipo sa imong ba? O karon ta dayon. Palihog ko Sarge, pwede ni mo hipuso na. Samok mo gud isang pananaw. Salamat Sarge. Ulat ta. Gahi mo ha. Tanaw na to nakang gahi ninyo. Know that we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Say problema dire. Sarge, ali Sarge. May dara. Kani pili ako dito sa imong ha. Laban mag-search. Dara May wala. So nang buta sabot sa imong ha. Nas gawan ni sir. Trespassing Sarge. Kamu ba kay magtuon mo respeto sa tigbalay ba? Trespassing man yung gibuha. Tanawa. Pagaygahi mo ha. Ito mo na Dito mo. Ano ka meron kay? Diket. Ulbot ko ang gay. Gaw ka na. Mabuti Sarge. Check ka mawakal sa pulis ba? Let's go naman eh. Kargado. Kargado mo ni search day. Ano mo trespassing man may nga
Wala mo na sa rules. Wala mo sa rules Ay, niya. so say wala Wala ka sa klaro ana nga nisulod mo nga wala panangid. Ang sama yung Wala pa violation na pa makikaon. Kung sa to gani ka dili na makapabuti dito na. Brad, namo ko tayo mga batas ron. RA Water District 45. Oh. Tibali nila. Bawal mo sulod sa mga balay o ay panangid. Tanawa, ingon ko sa inyo kamong damit suon mo gamit. Makulong dali niya. Di ka matulong bibida mo. Lagi bata ka mga. Ha? Nagkakabala ka. Mas tumira na ni Sarge. Ha? Nagkakabang ito yan. Ugni ko. Mas makayaw og baboy ron. Dapat ayun na mga ipusas na ito na lang na. Nagdang patrol. Nagdala ka. Napatas ka was. Ito ayun na. Kamutin. Sarge. Usasan na ako ni Bastos man. Tiga na kana. Piti kana tagam. 7, ikaw ba? 7, nag-gym? Tagsaro ka gym Sarge na problema ni Sarge. Yeah. Ako sa istorya ako na eh. Masitil pa ni. Dili tayo mapataka o kuhan ba, kumpronta sa tao pa. Ibistagahan pa na. Taklaro ako. Spasay Sarge. Ibistagahan pa na. Mag-isa ka na Sarge. Goodbye sa nagkakaw ni Sarge. Ay! Yati. Goodbye siya. Gali, good. Tropa lang. Balik, islam. Pisaw. Yate. Bakit klaro Sarge? Balik ko man. Ayaw na dagang istorya. Ayaw na! Istorya ako na ako sa kwarto. Kwarto, headquarter. Sarge, ito sa mga cartoons. Maglamig, pusil-pusil ba? Kada lang pusil-pusil. Butan na Sarge. Tara. Thanks sa Sarge, umangon Sarge. Bibi na bulag! Ah, lagi na. Wag na ako. Ayaw pa sa kwarto. Da, tagam. Da. Kaya. Nagi pa may adlaw sa kuha. Istorya daw. Ngayon ko ito na tabo ko dyan. Sa pinili tabo, bibida mo lang, ha? Naguya. 1, 2, 3, play. Daraya. Kaning balaya, dali bibida mo lang. Ako na yan. Puti, kamay na. Ayaw! Da, tagam. Ayaw! Da, tagam. Kaya. Pre naman yun, eh. Uy, Da, pre. da, muna ya. Muna. Puti, kamay, classmate man ako sa unan, eh. Sabay man ako ni Bulkan, eh. Ano ka triple? Kamusta? Kuya lagi ni mo ni mo pining dautan na to niya. Kalas gaw mangod man ako ni sa bibida mo lang. Yung agrabyado man ako ni mo ni. Lagi, pusaran ko na ya. Bulong ka na. Sa ingon ni mo. Yung agrabyado man ni mo ni. Ako na nagargabyado sa iya. Bakaon man daw ni mo ni, agiluan man daw ni mo ni. May gani din na ni matabla ni gilo ni sa bibida mo lang. Trespassing Sarge. Kamu ba, kayo magtuwa mo respeto sa tagbalay ba? Trespassing mo na yung gibuha. Tanawa. Pagaygahin mo ha. Ito na nga. Mga wala panangid. Ang sama yung. Wala pa violation na pa makikaon. Kung sa mga mga violation charge. Wala violation na. Nanay Balaod, RA Water District 45. Wah, sa Water District. Kana Sarge. Labang kamot. Buti kamay trespassing ni. 7.